Kay naalarma karon ang Committee on Ethics and Good Governance sa Sangguniang Panlungsod sa Davao. Tungod dunay mga gikasuhan kun gireklamo nga mga Sangguniang Kabataan kun SK officials sa Dakbayan sa Davao tungod sa dili maayong paghupot sa salapi. Sa pakighinabi sa mga magsisibya kang Councilor Arnulfo Ricardo Cabling, Chairperson sa Committee on Ethics and Good Governance, nga nasa 5 ka SK Chairperson nga ang dunay kaso diin gilauman sa BNIA nga madugangan pa ang ihap sa maong mga reklamo. Dugang pa nga dunay usa ka SK Chairperson ang nag-resign tungod nagtuo nga makasibat siyang obligasyon apan matod sa opisyal nga seryoso sila nga mag-imbestiga og gukdon na kini aron dunay makaplagan nga mga ebidensya. Sa karon magpaabot ang gapaabot ang opisyal o mensahe sa mga SK members nga seryosohon ang ilang trabaho, maghatag og programa alang sa kabataan ug dili maghunahuna nga dula ra ang trabaho isip opisyal. Atong paminawon kasama ang dugang pamahayag ni Councilor Arnulfo Cabling. Then we should file criminal cases against this SK officials. We have to teach them right. Kasi akala ng mga SK, naglaro-laro lang din sila ba? So I think it's high time we teach them right and we really have to impose sanctions. Dugang pagpasabot ni Councilor Arnulfo Cabling. Tatak RMN